Salmo 91. Ang Diyos atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayre, ilikay kagayud niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayud maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa mga dautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran, napulo ka libo libot kanimo, apan dili kagayod maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel, aron pagpanalipod kanimo bisan asa ka paingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot, aron dili maunsa sa mga bato sa imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako, ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila, sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko sila taas nga kinabuhi, ug luwason ko gayud sila.